Usa ka anak sa mag-uuma ang gikatakdang mupasok karong Domingo isip top graduate sa Philippine Military Academy. Siya mao si Cadet First Class George Leona, lumad nga taga-probinsya sa Albay. Si George, kinsa miyembro sa PMA class si Club Diwa, gikatakdang moapil sa Philippine Air Force. Siya ang ikaunom nga anak nila ni Nelson ug Gloria Leona, puros mag-uuma sa Barangay Anislag, lungsod sa Daraga sa Albay. Matod sa amahan ni George sa usa ka phone interview nga proud kaayo siya sa iyang anak. Gani iyang gibutyag nga sa una pa lang kugihan ang daan si George magtuon og daw puutan ug masinundanon sa ginikanan. Dugang ni Nelson nga mosulod sa PMA. Gani gidad-an pa kini sa iyang tiyo og PMA application. Ang tibuok pamilya sa Leona mobiyahe paingon sa Baguio City karong Biyernes aron saksihan ang pasidungog alang kang George. Samtang gibutyag ni Albay Governor Joey Salceda nga aduna nay giandam nga welcome honors ang probinsya alang kang George ug sa laing upat ka mga Albayano nga mo-graduate usab karong Domingo.